Panggamhanan sa Danggog, padayon ang suporta sa agrikultura. Libreng binhi gipangapod-apod sa mga rehistradong mag-uma. Sa detalye, Maureen Tabon, Mau. ATV Balita. May ngadlaw sa Romel aniya ta diri karon mismo sa barangay Garang Covered Court di natong makita no nga adunay libreng binhi nga ipanghatag para sa farmers sa barangay Makila o barangay Garang ug dili lang kani nga mga farmers ang mahatagan kundi ang 55 ka barangay diri sa Tangub City ug atong hinabion ang pipila ka mga farmers kung unsa ilang kasulti kabahin sa libreng binhi nga ilang madawat karong adlaw. Dako kong pasalamat sa maong programa sa gobyerno nga naa jud mi anak karon nga ayuda tungod kay dako kayog impact sa amo ang galastuhon sa basakan nga makasave gyud mi sa among panggastos. Manang dako kay ko pasalamat sa tanan mga ahensya sa gobyerno, labi na sa region, sa probinsya or sa LGU ug laban na gyud sa tanan sa nagdumala diri karon sa Tanggob nga maoy naghatag or naghandol sa amo ang mga ayuda. Ikapila din namang ning dawat sukad jud sa pagsugod ari kadaghanan. Naanak ko sa mga 10 years nga programa. Dawat primero ato mga abono dayon nakadaghan seeds then katong mga foliar then katong mga herbicide mo na nga dako jud kay pasalamat nga dako kay katabang karon ang mga ayuda sa gobyerno nga ilang gipabor. Manghinaot ko nga magpadayon pa ni nga programa alang sa amo ang kaayuhan sa amo ang pagpanguma. Ako nagpasalamat ko dako nining ayuda nga among ipandawat mga farmers kay nakatabang ginamong mga mag-uuma. Dili na kay may mabugatan sa amo ang gipanginanglan sa mambasak. Maghinaot ko nga magpadayon pa ni tungod nga si Konsehal Roma mao po amo ang nagdumala sa mga farmers. Salamat kayo ni Konsehal Roma. Nagpasalamat ko sa tanang mga opisyal sa Tanggob nga din. Ipadayon gid nila ang ilang buhat nga paghatag og mga ayuda. Magpasalamat mi tanan sa tanang opisyal. Ako nagpasalamat kay kung dako ni ato ang mayor karon nga yan ang ipang-distribute ang binhi. Kay murag taon na imong paglaom sa amo ang panginabuhi. Mga salamat kayo mayor ug uban ni Ruben Roma. Salamat kayo. Salamat din dako nga kaming wa nami maglisod pagpangitag usay imong itanom nanay gyud ang gobyerno. Naghatag na gyud namo. Sila gyud mo dala sa amo diya sa kamang amo ang katilingban. Igo na lang gyud mi magpas-an ani. Salamat gyud kay ani nga diin nahimugso gyud ni ning programa sa atong city. Dili pinanguluhan ni Mayor Bintanama, si Governor Waminal, silang tanan gyud naningkamot gyud nga ang farmers ila yung hatagan og igong pagtagad kay nahibalo sila nga kung wala ang farmer wala tay kanon dinhi. Muna nga salamat kaayo nga nakit-an gyud mi mga problema ug nalipay kay mi kaayos tanan nga nakadugang na mo kadasig sa pagkikad, pagpalambo niining amo ang pagtanom aron daghan kaayo nga bulahan niini. Ug hatagan pud unta kami og dugang pa nga kalagsik sa panglawas aron mas dugangan pa gyud ang amo ang kadasig ug maayo ug hinaut unta nga kining programa magpadayon kini hangtod sa kahangturan nga aron masilbihan gyud nila ang tanang suok sa tibuok Misamis Occidental. Salamat kaayo Governor Waminal sa imuhang pagpangga namo sa tanan sa amo ang mayor nga grabe ang pagtan-aw nga nakita jud niya unsa jud akabilinhon ang mga butang nga angay jud dawaton sa mga farmers. Salamat jud kay ning tanan og kini sa among barangay nga ang amo sa mga barangay council pinanguluhan sa amo ang barangay chairman si Oscar Espinosa nga siya pod kanunay gid pod nga ga-monitor niini. Salamat jud kaayo nga diin wala jud lain nga gitagaan ang mga farmers gitagaan dako kayong pribilehiyo ug sa mga kaning sa DE ang mga technician pod grabe pod ilang suporta sa ilang mga assignment ilang gihimo ang tanan para lang jud nga masuportaan ang ato ang mga farmers diri sa Misamis Occidental. So mao kadto atong nanungong dakong pasalamat ug kalipay sa mga benepisyaryo sa libreng binhi gipanghatag sa atong panggamhanan ug nang hinaot nga magpadayon ang programa nga maghatag og pagtagad kanila. Alang sa ATV Balita, Maureen Tabon una ang Ginoo. Daghang salamat, Maureen Tabon sa imong balita.